Nya, isa may mabura. Ikaw lang, ikaw may dayo. Dol! Player ka rin billiard? Nagadula pa ba? Sugalay ta, 3 mil. O sugalay, na may player pang manigay ko. Kinsa may player nyo dali, mag-ausa daw. Nada, ngayon. Dili pa? Sige ka to, magita to. Sige, tawagon ako pero kadaog ka. Naman di mo makadaw ka, daghan na mo giatbangan nga class A. Kauban gali, mga nakapit na kadulag international din sa Pilipinas. Sino tawagan na to? Sige, sige. Naro, hindi na. Bughaon ako na. Si Manny, juga ni Ron. Dali daw di ay, kay naimusokol si Mua. Oh, saan naman? Wow naman! Ano rin player ninyo? Wala siya si Ano sa pangalan na ni? Desi. Desi, Marky Davis. Magaling kang kupal ka. Sa man, sukol ka sa kuha, 1v1. Sure, why not? 3 mil. Yes. Kanda. Saan na itong dulaon? Ano sa mga balls yung mong gusto? Puti ka mo, ako paghagit 9 balls. Sure ka? Oh, sige. Bantay ka ha? Wala pa gani nagsugod, ipanuot na ka. Kinsay di panington nga. Lamay na kayo itira karon. Kulang stisas. Arit, diritas to nga. Hayop ka talaga! Makita ko na to gamiton. Anya, kinsa may mabura. Ikaw lang, kaya ikaw may dayo. Aw. Wala problema na, pero likod makainin yung mula. Sige lang. Lahi ba ako mabura kay daghag mabuak. Sige, likod na. Oh, sa wait. Ang sugal na to, 3 mil. Hatag dadaan guro. Ako nalay gunit be, kay basin dagan mo. Dagan yun sa runner o daw. Sige, kagunit na. O sige na, lingkod na dito, be. Kamutira na ko. Nice. Tanawa ang dosa. Banda-banda na ako ni Ron. Kanya, last ball naman yung ko. Ang kwarta, ang dama. Masig mudagan ka. Tanawa na kung makashot mo sa amin. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.